Oh! Pero ipaong na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaong ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon! Gianam-anam og pamatay ang mga sakop! Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na magapugong o magasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa... Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Ang asawa ni Leo ang nakapatay ni Flor. Ug dili si Anan. Ug hilom kayo ang maong hitabo. Ila ra mga tao ang naibaw. Apan mimando na si Roger nga kinahanglan madagit na si Teresa ug si Leo ang iyang kitugyanan. Tuon man naglakaw si Teresa nga nagtakuban pagkatumboy. Nakita na dahil siya ni Alan. Apan niya nakalitan na dalaga. Ni ang laing sumpay sa sugilanon. Kagaw ni Cain. Dungagi pa imong arting nga tumboy ka kitanaon. Ikaw bala ka, kinagtanaw ko nimo. Padayong lagaw. Oh, Alan. Bye. Mag-iip ko. Oh. Ikaw, Teresa. O si Teresa. Dili ka ganun mo kuyog na mo. Mamatay ka din isdan. Buang mo. Patuyang mo da. Tabang! Tabang! Pulis! Tabang! Pulis! Tabang! Guys, paminyo. Bungol ng Tabang mo, pulis! Dili nakadungog ang mga pulis. Tabang mo! Ayaw tao ng pagbiya! Pulis! Oman! Tingkar ka mga pulis! Ingan bitaw ka nga dili kadungog ang mga pulis. Tuwag-tawag pa yung kang pulis. Nasakay anang sakinan, Teresa. Sakay. Tabangin ko ninyo! Tabang mo! Puksaron mo sakay na din, puksa-puksa! Uy! Uy, na dong! Ilaban ng gikutan ni mong armas. Dili! Ilaban ng armas ni mo dong, hunya buhi siya. Dali! Dali siya! Daganday! Daganday! Daganang!
Ayaw paggunong na sa sakinan. Tara, sunahan. Dali! Kuhain mo kumantes. Leo, Hain mo rin si Roger. niya na yung spy. I-cremate na inupa si Flor. Ay mo sawa, Leo. Tuwa na sa probinsya. Panigwa ang yun nga di mo hungaw sa mga tao. Kini na hitabo sa kong anak si Flor o si mga asawa, si mga asawa, si mga asawa, si mga asawa, si mga asawa. Ayaw mo kabalakan na, Roger. Dili ka na may tawag. Hain si Roger. Gusto ko magkisulti niya. Kaniot, Leo. Leo, Hapit na unta makuha si Teresa. Bisan nagtakuban siya pero nailhan gihapon siya sa atong mga taong. Gisundan na siya. Di migawa sila sa ilang. Limpyo unta kayo ang tanan. Bisan atong mga pulis wa magtagad. Kami biya dayon. Aron ingnon nga wa sila makakita sa hitabo unta ni Teresa. pulos man puntag gihapon din yung balita, Leo. Kung maniklaro. Miabot sir. May miabot sir. Tiguang laki. Ug mo'y nakaluwas ni Teresa. Kung sa'y buot mong ipasibot. Dako ko pagto ngang tiguang ang miluwas ni Teresa. Maob si Alan. Hadas ko no kay kining kapito garbas. Hingi ko kayo. Napatay ang atong mga tao. Ug mao ang target ni Teresa. Jer, naminaw ka pa ba? Sa ato pa. Nagtakuban gyud si Alan. Kung mugawas na siya, magtakuban usab si Teresa. Kuha agad ninyo si Teresa. Sa'yo na lagi si Alan kung niya na sa itong kamot si Teresa. Bye, Jer. Sanchez, De La Cruz. Yes, sir. Diyo ka matanan, Bre. Pagita mo paagi nga makuha si Alan o Teresa. Di na ko gusto nga mulungtad pa kiniugdugay. Kinahalan, mahumanan ning maong gimbuhaton. Murag nagkamat mo na mga tao sa syudad natong mga pulis nga bayas sa mga hitabo din sa syudad. Mura na ko gisugdan og pangatulan eh. Mura na ko gitilasan. Jer, Pansay latest nila ni Alan o Teresa. mangunay kog lakaw din ni Jer. O ya, Nga naman, wala kayo nakuhang informasyon. May paday ko kay nahibaw ko kung hain silang duha karon. hain sila. Hain sila, Jer. Sulti ko. Lingkod. Lingkod, Teresa. Teresa. Natusak-tusak ka na sa mga saha. Himatyo na ang imong ka! Ayaw ka, Gol. Kanusa ka man mo
Hapit na. Kay hapit na sila mahurtanan. Kilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Kain. Nganuman? Nganuman, Alan? Nganong naingon ka man taon, ani? Nganong ang mga silis mo'y imong tumong? Unsa mo'y hinungdan? Wa ko'y nakitang rason nga nangunay kag daom sa imong kag. Sila mo'y nagpatay ni Papa Amado. Usa ka to, Alan. Sila mo'y nagpatay ni Papa Amado. Sila mo'y nagpatay ni Tio Emil. Sila mo'y nagtinguha aron sa kumamatay. Kani adto pang nga may interes nimo si Roger. Ug karon nagkadako ang yawanon niyang tinguha diha nimo. Kay pinaagi nimo. Humok na ko nilang kuhaon. Alan. Dili niya akong gusto, Teresa. Dili. Malakaw ta. Mubiya ta din eh. Muadto kitag layo kayong dapit nga dili na sila makatultol. Dito sa dapit kaway nakailan nato, Alan. Teresa. Alan. Ano? Leo, Di ano, Major. Hay ni Manabaya. kanang green. Okay. Pasiksto. Unsa na lakaw diha, Roger? Unsa na lakaw diha? Unsa na lakaw diha? Oh, unsa na lakaw diha? Dili pa dugay may abot sila sa Leo. Mangunay ko na siya. Padoon na sila sa Mumbai. Sigurado ka yun, kinaaslas ni Alan ang Teresa niya. Sigurado Tawag kay ka na yun tungkol sa resulta. kinibutan ng bahay. Di na yun makalusot si Alan. Oh, dito mong ubang sa layo. Move! Kamu, sunod mo na ako, Sanchez. Dito ka, Lim. Dito ka sa Paleo. Dito mo, Pila Cruz. Isal! Hindi tayo magkasalig sa mga polis. Ikaw nga niliyo ang tanang mga polis. O sa'yo itong buhaton. Naglibot na sila, Animay. Alan, ampon na lang. Nay, mga silingan. Dili sila magkapatuyan sa ilang gusto. Wala tayo kalunsan. Patyon di ko nila, Teresa. Bisag mo ampo ko nila. Ug ikaw, makaluluoy sa... Unsaon ni man ang imahin sa Batang Jesus? Unsaon na ni mo, Alan? Kinuha pasilo ako. Pasilo ako, Diyos ko. Oh, sige, kalik ang butang Pila Cruz. Nagitaw sa sud. Move! Mapil si Teresa, ayaw! May gugin yung si Alan ng Teresa! Inyong napatay na si Alan ng Teresa!
Maunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon Aljin Abakita. Spinner Nilson Tantano. Recording Engineer Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.